sa ultra. Yan naman tayo mga binatindig pabinaw, no? Sa kagarin na dili pala mandugay nagsunod-sunod ka mga report gikan sa mga kauban kawas babalik na. Lagyan po ninyong alagad Ultra Roldan sa sa iyo kalimutan to sa alas 5:30. Magatod kaniyong pagkiskot sa mga batang iskutanan. Samtang karong taon-taon sosyon sa natong batan sa pag-asa kung kamusta na. Ang atong kaimtang sa panahon kay si Kato si Pagyong Marilyn. Amo din layas naman to. Layas naman siguro to. Kay sosyon sa natong karong taon-taon gikan sa batan sa pag-asa El Salvador City. Samtang pabuta sa ninyo kay sosyon ta magbarat dindig paminaw follow up ni Adto bitaw kapag patay. Niadto bitaw nga nunay gipatay nga kanabang uyuan o pagumangkon. Apa na sarili pa? Na nagkaroon sa pikas linya sosyon sa natong batan sa pag-asa. Kaya importante ka masayod mo kung saya mahihitabo sa itong kapalibot. Na nagkaroon si Ma'am John Pribaldo sa batan sa pag-asa. Yes, Ma'am John, may bundag. Yung buntag-utang tinatuntanan ang dagang salamat ang ito ang napasitong panahon karong adlaw. Ang tibok na pizza nila na wala kayong weather system nga nasa epekto. Kung padayon sinin pa sila sa panalagsang pagdagong nito sa malagong ng kalimitan. Lugaran sa patak-patak ang pagulan tungkol kinig sa localized thunderstorm. Ano na yung kasarangan na pinasasitog ng hangin ang nagigkag sa hapagatan na tulang sa hapagatan kasaktong direksyon. Ang kasarangan niya tulang sa sitog ang balik sa kadagatan. Ang atong adlang mo silang karong alas 5:32 o ang atong sulutan standard time alas 5:02. Ikaralihin sa watan sa pag-asa ni West Tibunogan ng Salvador City, inisitulo si Baldo de San. Salamat. Tugtog ako sa ultra. Good morning, wake up. 2 minutos na nakalabay sa alas 5 rin sa itong pagpanaguban. So at least nga dili kayo ang kabalakad ang kahimtang sa itong panahon karon. Normal ang biyahe sa itong bagasakyan ng padagat. Kaya niya ito nakalabay ka mga adlaw ang tungod sa bagyong si Marilyn. Anyway, dili yung kaayo apektado ang Apolos Mindanao. Pero tungod sa kadagko sa mga balod, hinungdan nga way gipabiyahe nga lansa gikan sa Balingwan to Camiguin o Camiguin to Balingwan. Balingwan to Binoni o Binoni to Balingwan. Niya dayon daghan sa mga na-stranded pero ang uban ini termirong adlaw pag suspended sa kanabang nga biyahe na nga stranded pero ang uban, pagkasunod adlaw, nakabantay namang uban, kay base sab sa gibong pagkapagiginabi, ang dugang board member ron sa Gopsok, nga sa kabantay na aga tao. Si Alvin Obahero, mayong pagpaminaw sa matag karon og gonya. Salamat gyud kaayo. Doon natin 3 minutos na nakalabay sa alas 5 diri sa itong pagkapanaguban. Kay kabot niya gininig ang mga panahon na. Naghimo na karon ang atong magisakpan sa kombinasyon sa paghanay sa kaso nga ipasaka batok usab ni adtong usa ka giigog kanabang pagkapatay, suspect sa pagkapatay sa kanabang uyuan nga nagabigil dito sa may Tambakan, Siyudad Siligan. Gani pa man giila sa suspetsado magkaigsoon nga si giila sa to mga gisakpan sa kombinasyon sa may Iligan City Police Office nga si Gino Kapuyan mo kini ang gitumbok nga suspect kinsa mao'y mimo sa surrender. Hingkod ang Panginoon nagbuyog yapon dito sa may barangay Tambakan, Iligan City. Gibutyag batod pa nga gipusil ni Kapuyan ang mga biktima nga sila si Rio Concepcion at 37 anyos o pag-umangkon sa biktimang si Marca Concepcion nga nagidadog 22 tungod ko na kay away sa dula lamang nga baraha kay kini bitaw na vigil bitaw naa magini mga dula-dula no samtang kay nag-vigil man sila tingali basig na pilde siguro ni unya din pagkatapos naglagot ang kuwag armas digipusel sa hinungdan usab nga paghuman niya pusel hunahuna niya nga lain na po ning hayaon ani unya din na pagkatapos pasig lakagun ko nini sa iya ka mga paryente uban kay pag-opera man sila namatyan unya din naapagidlaing inuha na sab nga akong gipatay hinungdan usab nga kini suspetsado na kauna-una sa pag-surrender ang samtang gikabutyag nga 2 counts of kaso nga murder no duha ka ihap sa kaso nga murder ipasaka batok usab niya dong suspetsado si Gino Kapuyan nga gihurot na giniya nga uyuan og pagumangkon ay gihurot niya patay mga di pabinaw. Nagtingkagol na, dili ka mga panahon na sa may Iligan City Jail, kining naisgutan nga suspetsado samtang
nakatag ng karong adlaw, himo na sab dinhi ang pagpasaka sa gigugatok mga kaso sa ato na giningon kay duha man kabuk ang napatay, so 2 counts of murder ang kaso gipasaka, pero pag-abot ito sa piskalya tunan pa man og murder ba o baka hinoon homicide kay pag-ingon kana ba nga kana ba lagi homicide kay kung mahulog dito sa homicide so posible kini makapiyansa, pero kung di gid kani maka kuan na kung galing kani di man gyud mahulog dito sa homicide, 2 counts of murder man gyud gani, posible di nangin makapiyansa kay non-billable offense man ang kaso nga murder, di ba? So bukod na pagkabarati di pabida o nga parayon karon nga gihimo na sab ang pagkuha og giagat karon sa tong Iligan City Police Office ang kabagatagdungod sa niskutan nga biktima nga mosayo karon pagadto dito sa opisina sa tuyo sab nga magpakuha og affidavit isip pa private complainant, no, kay aron nga sa dili mamahimong huyang ang niskutan nga kaso. So manghinaot ta nga unta kini mga barata di paminaw nga dian kini mapasaga kini og ginali sa tuyo sab nga hinon makaingon mata nga close and solve kini nga niskutan nga kaso tungod kay suspitsado mihimo man sa pagabuluntaryong pagdahan sa ang mismo nga kaugalingon. Good morning. Wake up. Naon sana may karon nga magpanahon nga pinatiyana naman tawas ginawa. Gikan ni Altong oyungan o pagumangkon nga giposel patay. Doon na po'y lain na po'y nga lalaga, doon na po'y laing tao nga gigul ko ng liog. Patay gid gapon, ikaw ro ko rin gulgulo ng liog, mabuhi ka ba? Nga hapit kinin taon, wa maging mabinli. Hinong natasab nga kining usa ka 43 anyos. Nga lalaki kini mga barat tigpabinaw ka nakita na lamang kining patay. Upan kini gigul-gul og mayong liog. Sus Ginoo ko pastilan pa sa puira lang dito ka mga sayo kayo na mahaw di mga panahon na nabay ka pamahaw karon siguro kapi-kapi pan siguro mo. On yan ay pagkatapos sumalasab sa gimong padangat og report og igom lasab sa dong gimong pag-follow up dito sa may Hingaw City Police Office sa ubos usab sa pagpangulo mismo ni Police Superintendent Ariel Pilipontillas kinsa mo ay hipi dito sa Hingaw City nga kini nga biktima na ila kini sa ka Ernesto Taban. Ernesto Taban, murag kaila ko maning kuan kanang pamilya ko maning apelyido ha kini Taban. Dagda man namay mga Taban di sa may barangay San Luis. Kining biktimang si Ernesto Taban alias Kaloy nga nagapuyo kini sa may barangay 18 Siracheng Og. Onya gikabot yag nga dead on the spot kini. Ang kining dead on the spot kini human gigulgol ang iya nga liog sa makadagan ngay gayon medyo habol-habol sa siguro tong kuanan ni kada ba nga gigamit nga kutsilyo giayo-ayo magyog gulgol basig kanang kutsilyo sa nang gigamit mang kuy-kuy bitaw kamote nga medyo habol siguro pwerte sa kitar bagay dinoon na ana mo nay nakakuan kay dinoon kayo mga igsoon kada bang naka ngilngig kayo nga kamatayon kay okay to gigulgol kag hayat ang kutsilyo kay medyo kuan ra kanang di ra kayo magantos ka sa kasakit. Dabi kay gigol-gol kag murag dangal kana bang para pang kamutihay di perting habula agi ayo gol-gol. So niya rayo na pagkatapos mga berada di pabinaw nasa irahang to di mga panahon nga nagparayon pagyapon ang gimong pag-follow up sa ato mga ginsakpan sa kapulisan dito sa may Siracheng Og kung unsa gid ang motibo sa naiskutan o sabi nga krimen kay hangtod sa pagkakaroon blanco pag ang ato mga otoridad kunon sa gimotibo sa netabong paggulgol di pa ka ni drug addict ang nagagulgol aning naiskutan usab nga biktimang 18 anyos kay mo ra bang nakisagara binuhatan sa mga drug addict mga igsoon wa na makahuna-una o gamaayo basig ang yatong pagtanaw siguro sa dagway siguro ni 18 anyos basin si Rogas yabu na siguro yung pagtanaw no on yara pagkatapos dian kini ndongod usab sa iyang kaugalingon nga dili na Espiritu Santo ang nasiyang kaugalingon ni Santo siyang ulo Espiritu tonto na inungdan nga nagkuha kanig habol nga kutsilyo gi ayo-ayo gol-gol pagigsoon wa pagin matino hamang hinaot unta nga ato mga ginsakpan sa kapulisan tawagan da karon taod-taod si Police Superintendent Police Lieutenant Colonel Ariel Pilipontillas so sihon da karon taod-taod pagigsoon kay aron dasab gato ga mahimuan kon kamusta na kay naglusad man sa log hot pursuit operation para yun nasab ka pag-follow up kining naiskutan usab nga krimen samtang si Sara Daling mingon nga mayo kuno nga buntag kuno sa iya kuno nga mga sa iya kuno nga mga kaparyentihan didto kuno sa may kada nga katarman
Dito sa may Katarman, sa iya ko mga pamilya, dito sa may Kumpol Katarman, si Jimmy kuno nga Jimmy Daling og sa iya nga mga sa iya nga mga ginikanan, mga igsoon og mga anak. Salamat kayo sa tanan nga taga Katarman kay kusog man kay Radio Ultra Dias Katarman. Sila si sila ni Kaling sa Goksok. Samtang 10 minutos na nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagpanagoban. Uy, doon na dito inakutan na. Kung asa ko na napita, mapalit ang spirulina. Kanunay na mato ng ginaingon. Halos matag-adlaw nga tanan. Pero alang sa itong mga legionnaires, ang spirulina Pilipina, inyo kadang mapalit. Diya sa may, ang ilang opisina sa may dala na Tiano Montalban. Makita ninyo diya, sila si makita ninyo diya sila si Chari Ubaob o sab si Dilio Kiblat. Mag-entertain ka na sila maayo, pasabton mo maayo, kung onsay nganong nindot kayo ang spirulina Filipina, anak gani mo diya, doon na po di electronic check up diya. No, ni arayo na pagkatapos, may buwan kung onsay mga problema sa inyong internal organs. Anak gani mo diya, kay ang spirulina Filipina, to alam mo, dako, gigani katabang, kung galing doon na mo yung mga problema sa inyong lawas, no? Doon na ganit na sila programa dire sa na Radio Ultra matag-adlaw nga Miyerkules alas 10:30 paingon sa alas 11:30. Ang tresorera po di ay sa may sa may Barangay San Luis. Si Rebecca Tata Sagusa may buntag di mo niya, no? Kadtong ngay nangutana bitaw asa kuno pwede nga mag-internet nga na sila problema silang eskwelahan. Doon na sila problema silang eskwelahan o niya na pagkatapos ipag-research sila sa maestra, niya problema sila kay wa kunoy kusog nga internetan diya silang dapit. Diya sa may Barangay San Luis, diya anak mo diya sa diya sa balay sa Tresorera sa Barangay Tresorera sa San Luis. Anak mo diya kay puwerte kusog silang internetan diya. Kanang internet diya ni ina nga, Madam Tresorer, pwede ko maka internet kay ka na bang tagaan may assignment sa mga maestro o sa mga maestro? Sige, anak mo diya. Samtang doon na tayo 12 minutos na nakalabas sa alas 5 dere sa itong pagkabaragoban. Dere sa atang mga beratitig paminaw. So sihon sa nato may pagpaminaw sa diay sa tanan, no? Nga taga-sityo Kasuwagan. Inyong sityo leader diya nga abtik ayada. Abtik manas manatad. Diyan kung hiskutan tang panubig, nga siya may nagatag og maayo nga panubig diya. Niya dayon na pagkatapos ang kalsada na di kay kinanglan paabot pa. Ako ba na older Roldan, pwede ba paluap nimo ang kalsada dere? Sige na tong paluap. Hasta pag na inyong kwadya, ang inyong solar dryer, sige na tong paluap. Pero atiman pa budget pa atiman, no? Kay muna gigon nga buwa naman dito sa konseho. So, tire na nito sa may grupon. Niya dayon na pagkatapos ang sige lang paabot ang dagay. Kabalo man pug nga dili pa pasagdan. Dia sa sa mayor, no, di man pa napasagdan dia aga sitio Kasuwagan, pabot-abot lang kay mo nag-ingon lagi nga mas may pa may cellphone kay napay unlimited load ang kwartas gobyerno dili unlimited. Samtang ikabot yang dili nga mga bahon mga berati dig babiraw sa Siren to sab, no, nga matod pa nga gipahimangnuan karon ni Cagayan de Oro si Timir Oscar Moreno ang tanan nato nga magiginsak pan sa kapulisan nga gipanguluhan na mismo ni City Police Director Henry Dampal nga kinahanglan na kinahangan alerto kanunay sulod 24 oras 24/7 ang ato mismong mga ginsakpan sa kapulisan sa tuyo nga way kanabang malusutan o ingon man sab dili matagan og gigayon nga dunay mga teroristang grupo nga makasulod diri sa to nga dakbayan sa Cagayan de Oro. Hinoon gibutyag manusabi noon ni City Police Director ang atong tigpama mismo sa Cagayan de Oro. Cagayan de Oro City Police Office nga si Police Major Ivan Binyas nga wa man inooy gitawag og pagkumpiyansa ang atong mga pulis. Hinong danasab nga matag karon ko ni inyo makita nga dunay mga pulis nga magpatrolya o baka hinon na doon na po'y pulis nga magapaygan sa pagka-checkpoint kana tumong kana nga way mga teroristang grupo nga makasulod diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro labi na gyud kay humana ang fiesta. Nya karon nangandam na po ang atong mga pulis para usab sa kanabang nagasingabot usab nga All Souls Day. Niya dayon na pagkatapos sa Christmas na po, way problema. Kay matod pa nga security plan, kanunay kini nga kanunay kini nga gipatuman. Niya dayon ang hangyo lang sa atong mga pulis, nga kitang mga igsoon tag mga sibilyan, kinahanglan ang kuno galing aduna man mo'y mamatigdan nga mga dili mayo kalihok,
sa mga tao, i-report ka na sa pinakadool nga buhatan sa mga gitsakpan sa kabalisan sa tuloy usab nga di na kini mamahimong mapakgang o makaresponde kalayon ang ato mismo nga mga pulis. Tugtugaon sa una. Good morning, wake up! Gibot niya gasab ni nga mga panahon ang mga brate di paminaw nga nagpahimang no garon. Ano nagpahimang no garon ang atong ka-chairman sa kuna gitawag o co-chairman sa Committee on Health. No, ang atong co-chairman sa Committee on Health nga si City Councilor Roldan Dava nga to sab sa tanan nga mga lalaking katubi taong dungan sila pagkataon niya ni unang kamatay lang kinatao. Mo na mga brate di paminaw ang uban mangita na lang og tablitas nga para pagpagahay sila ha. Niya dayon na pagkatapos nga ang uban niya na doon na may nangita nga gawas nga pagpagahay nangita og atambal nga para pagpadako kay basin siguro og hinaynayan na siguro gyamiran na siguro sila nga asawa kay basig maingon sa idong asawa may pamanin mo ubo dong kay gahi pa niya may pa mas may paman siguro luwa nimo kay dagko pa kanang imog nga imuha o naman hinuon na ambot lang dungan man ta mo pagkatao nganong naguna-una man kamatay niya dahil pagkatapos ang uban mabalaka kay basin kon wa ba ka basig doon na siya diabetes, doon ba ka sa high blood, doon ba kay diferensya siya ang panglawa, sinungdan nga di na mo gahi ang yahay, sinungdan nga mangita na lang o kanabang tablitas nga para pang pagahi, matod pa ni City Councilor Roldan Dava nga ayaw gid mo ayaw gid mo pagpalit, labi na kadaga mga walay mga resita, wala girekomendar sa doktor, labi na gyud kato mga tambal nga dili aprobado sa gitawag og Bureau of Food and Drugs, na ayaw gid mo kay basin niya kamulo niya mong kanabang turjak unya dahil pagkatapos mo gahi na inoon mo basin na ino magpilik-pilik unya ino mo basig mapariha mo na mong atong gikabira na mo tong dito po sa Arimin sa una nga lain na nawag nga sir na ay patay dire sa ray o duha ka bok pag adto na mo dito wala diyang babae na inyo mga giinan mo rumboy nga iyon kadong duha ka bok patay. Duha ito na rin, sir. Patay naman ang yaha. Unya, patay pa ito yaha. Pastilan. Muna kangalangan po ito ka rumpoy mga beranan. Dik pa mina, buanga gito tam. Dagan-dagan may ka, grabe pa yung kabinets nga. Paingo na dito kay doon ay patay sa usa ka kwarto. Sa usa ka patay, duha ka bok patay sa usa ka lodging house. Tunto po ito sa karumboy. May nga, ingon ka dong, duha ka bok. Isa naman na kini. Sa tanawa, patay naman po ng yaha, sir. So muna mga beratin di pabiraw ka nga dahil pagkatapos nahitabo adto gihimo ang pagtikap ni doktor posible ko to nga ni turjak sa babae nga nindot pod kayo unya ray na pagkatapos mga beratin di pabiraw naggamit siguro to og ganabang tablitas para pagpagahi apel po hinon siya gahi mo sa kamo labi nagkato nagidad og 40 pataas dawatan dawatan na lang ninyong kamaturan, no? Munang gaingon nga, pag mahay-mahay na lang mo, maingon mo nga, sinya-sinya datam. Munang dawatan na lang ninyong kamaturan, nga una-una, dungan mo pagkatao, pero nag-una-una nagkamatay, munang yun munang magina, na nga mga pangidaron, bis ang pag-iligo pa na niyong sayo. Bisa gawat man mo na sambil nga iligo og sayo. Sudla mura na ginag pinilo. Ay na lang. Muna ay na lang mo pagpaligalig. Mo nang mato ato lang nang gikatawa mga igsoon. Ay sa ingon ni kay reality ba. Daghan magod sa mga labi na katong matasok sugar. Inyong sugar katag 200 ka pen. Na ay na lang. Munang ginaegon nga pasabtan na lang yung asawa ninyo. Nga unsaon naman ay nga mora man ginito maabot. 19 minutos na nakalabas alas 5 mga brad dig maminaw dito sa atong magpanaguban. Mo na mga igsoon nga kini bitaw nga sobra po ninyo kaagap. Mo na kada bitaw resulta po na sa sobra bitaw ninyo kaagap kano ba nag edad pag 20. Mga pagminyo, bisag na iasawang, ngita naglain, hantod pag-edad og 40, pag-edad og 30, bisag na iasawa, mangita lang yung paglain, nya kapayason bagay, mayon ba, kanang imo mo raw na imo na mo na tinapa, may ukabon malang nagnay, wa nagilain, o niya, dabi, pag-abot og 40, pag sangko ni mo 40, kaya wala may kaya, ikaw na po'y katsawan sa mga asawa. So muna nga,
ayaw mo sa ang punto argumento niya is ang gipahibalo sa ato nga city councilor nga committee sa co-chairman sa Committee on Health nga tanan nga mga lalaki nga gustong mangita og para pang pagkahay ayaw ginmo pagpatakataka og gapalit og walay resita og labi na gyud kun dili kini aprobado sa Food and Drugs kay basig mo tikig uni noon mo diya sa sulod sa kwarto okay lang tag ni tikig mo og sa imong asawa dabi kang ni tikig ka nga ni gamit kag babae dili imong asawa di ka na mo'y perting ulawa uwa pag mo mga anak may pay kunoy ino matabang ultra chamber og kana bang may pay imong kanang itugyan na lang nimo ng hostesya sa imong kamot. Tutugaong sa ultra. Good morning. Wake up. 20 oras may datos sa nakalabay sa alas 5 mga balat din paminaw din sa atong pagkabanaguman. Samtang dito sa live pag mga impormasyon kay gibot ya hangtod diri ka mga panahon na nasa rantaga doon na kunoy ka. Nag-text din nga. Nag-text din nga. Ultra Roldan. Namin nag-text nga Ultra Roldan. Mo lagi na po na akong problema. Kani nga ako una kaya po kamatay. Ala, kung mag-una nagkamatay ng imuha. Pasag din na ilubong na lang nagdagatahod. Nagtext na Ultra Roldan kining ako una na mubo ni akong problema mo na magkamatay na ilubong nagtagatod. May mag-awat mong chamber nga. Katawa to Milchor ka mo. Ha? Milchor. Milchor. Labaw pa to Milchor po na. Ultra Milchor. Kanay mo turok. Kanay Milchor ino kay gym na. Ambot ang basinog. Labaw pa siguro na Milchor. Basa na siguro nagmaligo. Doon na tayo 22 minutos na nakalabay sa alas 5 dito sa atong pagkabanakuban. Bito, hindi pa makakatawa ra ba ta? Bito mga maingon bito adi nga ako nagtuo ko nga karaghanan nyo kanaminaw mo karon. Kamo ay na di na lang mo maulaw siguro magsulti. Ay na mo kaulaw kay sigurado gina. Na sigurado gi ko nga na sinati niyo kato nagidad og 40 paingon sa kuan nagidad og 40 pataas. Pero ginagana nga baray kusog ninyo. Pero ay na kanar bang ingon nga mga kasis lalaki may lang baba pero wa na subuhat. Kaya na niya nga may na lang ni itong baba kusog kay kung ato ning pauman sa itong buhat wa na kita mahimo ni. Tabtano na tayo 23 minutos sa nakalaway sa alas 5 dito sa itong pagpanagoban. Niinig ka mga panahon ng mga berati digpabinaw na darkpan ang giingog nga managtiayon. Human kini manmanan og maayo sa itong mga gisakpan sa kabalisan sa dihang kini nasayran nga ang ilang gimong pagpanapi pagbuhi sa pamilya mao man ang pagpamaligya og gidili nga droga agoy dabi karon kay naglusad og ganabang anti-drug bypass operation na ato nga mga polis hinungdan usab nga pagkasikop nini gisay panguluhan ang gisguta usab nga pag-operate sa mga tinugyanan sa National Bureau of Investigation dito sa may lalawigan sa Lanao del Sur. Mismo si Attorney Abdul Hamal Di Mapuro, ang hipi sa NBI Iligan District Office, diyan kini maoy nangulo sa gipagayad nga drug bypass operation kay nakita nila nga positibo nga nagagamit sa gini nga droga kining niskuta na sabi nga magtiayon nga si suspetsadong tumbok nga sila si Makapanton Kusain og ang iyang kapikas usab nga si Haji Walida Rakim Kusain. Amo maning apelyido gid sa mga maranaw mga berat hindi paminaw tungos mo na magtiayon nga si Makapanton Kusain og ang iyang kapikas nga si Haji Walida Rakim Kusain naa nagkaroon sa mga kamot sa NBI human kini manakpi og makuha kaya nagikan sa ilang posisyon ang 55 ka gramo nga shabu nga nagkantidad og 200,000 pesos ay ang street value. Onya gikabot niya gituhuan kini nga sulod sa dugay nga panahon. Dugay kini nga nagpamaligya sa gadila nga droga. Bisar pa man sa panawagan sa itong presidente nga kadtong mga nagpamaligya sa mga gadila nga droga. Oy pangundang na mo. Samtang wa ba ninyo gikahinagbo ang balas 45 sa tinugyanan sa media, NBI o usab sa itong mga polis kung galing ka mo manukol. Wa man gini mo surrender kining managdiayon kay huna-huna nila nga
unsa naman lang po ibuhi sa mong pamilya kuno galing mangundang mi nakadabi karon unsa man po ipakaon imong pamilya unsa kinsa man po makatiman ana imong mga anak nga nangadak pa namong duha unya gituhuan man kini nga wala na piyansang wala na piyansang i-rekomendar tungod usab kaysa atong balaod sa Republic Act 9165 og ingon man usab gikinahanglan ang mga drug abuser dili kini billable offense no ang pagpamaligya niya imposible kini ka makapiyan sa mga balad hindi paminaw sa kalig-on sa mga ebidensya nga ipresentaron niya sa korte mo kana nga matingalat na kung ugali makapiyansa no so manghinaot ang mga balad hindi paminaw nga mas daghan pa nga madakpan sa atong mga tinugyanan sa NBI dito sa Mailigan kay gikabot niya usa sa mga lalawigan nga diin naagyapon ni debita sa may Lanao area daghan pagyapon wala pa man nga katong mga pamilyang pero hinog na puka na o niya dahil pagkatapos aduna pa siguro yung mga nabilin-bilin pa siguro nining mga drug poser nga aduna pa siguro sila makuhanog istak nagpabidayon pagyapon sa ilang payuhot o pamaligya sa mga gidiling nga droga mga binatin tigpabinaw sa mga hinaot nga onta kini masulba na rin sa daling panahon pero mo nang gaingon na gini Presidente Rodrigo Duterte dapat dili siya mag-inusara mo nang ginaingon lagi nga dapat dili siya mag-inusara tungod kay isip usa ka executive kadabang executive official di an kini kanahanglan kining hingosgan abagan tabangan sa to mga gobernador tabangan sa to mayor city mayor municipal mayor no kinahanglan kining hugtan ang gingoga pagasumpo sa mga gidiling nga droga tungod kay importante kana kayo mo nang ginaingon nga maghulat pabadae mo nga kamo usa sa inyong mga apo, usa sa inyong mga pagumangkon, usa sa inyong mga anak luguson sa mga drug-addict. Ano yan pagkatapos kahadlok mo og kanabang palakag, total kanang inyong mga hipi sa mga matag city police director, mga hipi sa inyong munisipyo. Diyan kini naghulat mara sa inyong mando kay pwede naman ninyo giingon nga kung wa gani mo accomplishment, dili gani ninyo mag-cleared ang drugs sa syndicate diri sa lungsod di ta mo taga budget di ta mo tagaan og i-zero na ko ng budget matagduig para sa assistant sa PNP although kabalo man ang mayor nga kamo do na mo'y mga kuan do na mo'y gitawag og kanabang MOA di sa kuan MOA di sa sa inyong lungsod di ba onya rayon na pagkatapos sa inyong opisina pero kabalo man pod nga pila ra gyud ang taon niya na ang budget pod. So nagakinahanglan kini og atabang ayuda gikan sa panudlanan sa lokal nga kagamanan. O niya rin pagkatapos kuno galing di mo mohatag og budget, di man po na mangusog ang mga pulis. Mo na nga pwede man ninyo na ipatawag ang pulis nga Sept within this month. Kinahanglan nga wa na koy makita nga drug addict. Kinahanglan nga wa na koy makita nga drug puser diri sa ako nga lungsod. Kay kung naa pa gani mismo basig ako na mismo mo pusit silang ulo. Muna mga nagipindi ka na sa mayor, mga birate, di paminaw. So, muna ginaingon nga, naabil to ko'y amigo ga hippies police. Noon na rin na pagkatapos ang ginasampuli na. Pagbutang og patay des plaza, kada barangay. Di ba, sibat mga drug poser. Di gani na sila panglusapan, og na magsantil mo, di panahos kagabion. Muna ginaingon, basta sigurado lang. Basta sigurado, basta nanuko lang, wa ni sukol. Kabalo na mo ko sa abilidad bayas mga pulis nga, wa mo sukol pa sa kolon. Kung wa mo'y kargada, way kargada ang naila. Di ba? O muna kining basta kay kanabang sulod gawas na pod. No katong sulod gawas na pod mismo sa kanang prisuhan. O baka inon katong identified nga katong wa pa makasulod gawas, pero sulod gawas sa lungsod nga pagkuha og supply sa droga. Kung kinsa ang mga tao nga magsilbing dangan diya sa inyong barangay, diya sa inyong lungsod, pukana na. Unang ginaingon nga ang inyong pagpuha ang inyong pagpuka nila, dako ng tabang silang pamilya kay kung parang lit karon. Usa ka pamilya, drug addict ang amahan. Angay naman tikloon ang amahan. Kay karuman, basin og maapil pa niya itong mga anak nga mahimo niya ito matakdan o niya hinuon to sa pagkadragadik. Di ba? O niya na yun pagkatapos basta mo sokol abot. Ayaw lang po na mo sokol. Kaya basin o niya og doon na po na siya tagaan pa na ito raga panahon nga mamahimo pa ng kuan kada bang magbinutan. O niya din pasig mahimo pa din ng pastor. Di at least naman po nga makatabang o magsangyo siya sa mga mayong balita.
Pero kuno galing nga nga wa na si nakita ni mo be, nag-surrender naman eh. Dati naman yung drug surrender o baka yun, tukhang man yun, dahil pagkatapos ni balik man, dakos gastos gobyerno ani pagpa-seminar o niya dahil pagkatapos ni balik ay kalibre 45 ang katapat sa iyang ulo. Muna mga berante, di pa minaw, suko yun taga human rights ba? Samba, yun, sa manis Roldan nga, papatay naman hinoon ng mga drug addict, mga drug abuser, basta musukol. O niya, kada bitang wa nagipanahon nga mag-usab, di ba Tam? Di ba? Ikaw, Tam, agree ka Tam? Kana wala panahon nga nang, wala panahon sa mag-usab, mo nagingon, tagaan nagigayin nga mag-usab. Pero kung di kagin mag-usab, ako'y magpa-usab ni mo. Mo na'y pinaka-impora, mo na'y, ang mga, nagdepende man sa mayor, God. Nagdepende na sa mayor, nagdepende na sa gobernador. Di ba? O nagdepende na sa kanabaga mga public official. O ni alayan pagkatapos, kinanglan tabangan po. Kato mga chairman sa Mataga Committee, chairman sa Peace and Order Committee. Tabangis na ninyo yung mayor diya, di kay, ang uban po din ni kay, goy, mag-ego naman po magkuhan, ego naman po maghuwat og kanabang honorarium, ego naman maghulat og sweldo, galusa naman mata pagpanahon sa sesyon, o rin pagkatapos magtingog naman og mag-roll call, magtingog naman og mag-check ang attendance, awa kita mahimo anak, manang kinaingon nga, maghuma na lang atong termino, awa nagyapon tayo mahimo sa itong pagpanerbisyo, o niya, sige lang kuan ka na bang pon-pon sa sweldo nga, gini ka pretty na kuha, o niya, yamiran pang mga tao, kung galing nga doon na may madoon mga yugtabang, di ba? Di ba tinoon? Kamo mga kaigsona, kamo mga kamong taga kanibang katauhan sa matag lungsod, lalawigan siyudad o kaban pa? Ay, doon tong nasayop ko. Pero kabisalo na nako na. Nga ingon erang mga klase, mga berate, di paminaw. Samtang gikabot niya ko sa abgirede ka mga panahon na, adunay usa ka kanhing usa ka kanhing sakop sa rebuilding New People's Army. Nga diin kini sa iranta mga berate, di paminaw. Nga ni sulod sa dugay ng mga panahon, agoy kay nagsulod siya sa rebuilding grupo, o niya rin na pagkatapos naka-realize gid siya nga wa magikoy napala ani pila ka tuig na nakong sulod aning grupo sa mga rebelde, wa mangyapo koy napala dong daw nasab nga ni kuan kanay ni balik ni sa bakas gobyerno, amo ning naka-realize o niya gikamot diag nga garon. Matod pa nga ni surrender man to sa 8th Infantry Battalion Philippine Army. O ni adayon nag-eskwela siya o ganabang alternative learning system kon ALS during sa kining Osaka kanhing Amazona kun kaning rebelde nga si Marila Tagin. Marila Tagin kanhi kining rebelde unya dayon pagkatapos ni surrender kay nag-eskwela og ALS. Yawat na lang kunong wa sina elementary na siya, yawat na lang nga maka-laktod siya sa high school o mo-take siya exam, dayon maka-adto siya college, na matuman niya pangandoy nga iya nga panginabuhi. O niya, dayon na pagkatapos, o saman na, Jay, okay nang ipunta? Si Gian magabo nga pila ka tuig na, pila ka adlaw ni way tingog-tingog kalos ba kay bagang ngipon. Kaon og kanse? Panyawan. Samtang nasairan ta mga barad, hindi pa binaw ka kining nag-top notcher kining kaning rebelde. Nag-top notcher sa kanabang ALS. O niya na yan pagkatapos sa graduation dito sa 4th Infantry Diamond Division, 4th Division na Training School. O niya dito sa may Camp Osito, Bahian, Balay City. Ani ato nga pizza 13 September mga binatid tig paminaw gipagayon graduation. Huna-huna niya nga dako iya pagpasalamat ko sa ato mga kadagkuhan sa 8th Infantry Battalion Philippine Army kay 38 sila ka mga na-enroll nga nakahuman gid sila sa elementarya o ingon man sa secondary curriculum sa Alternative Learning Center. Kay kining Alternative Learning Center mga igsoon mo kini ang kanabang programa sa DepEd nga kuno galing wa ka ni taas na imong edad o niya mubo pagyapon imong grado kay wa lagi ka maka-eskwela ka elementary, naka-eskwela ka elementary pero wa ka kahuman o niya taas na imong edad. So dunay alternatibong pamaagi ang DepEd nga ipa-eskwela ka na og makahuman kay pati ka exam o niya laktod ka sa high school o niya manakita pagyod nga kana bang sufficiente na gyud ang imong utok
O niya dayon kwalipikado na ka nga mo enroll o college, ipatik na po kag exam aron nga makadto na kag college aron di masayang ang imong edad. O hinungdan usab nga usa kining si Marila Tagen nga kanhi kining rebelde o niya dayon na pagkatapos nakahuman og ALS. Dako kay pagpasalamat sab niya og ingon mo sab sa mga sundalo kay gitabangan siya. Mas mayon tani kon ato mga kadakuan sa sundalo og matabangan po di kung gusto siya magsundalo. Matabangan po niya bakahinon gusto siya magmaestra, mas may itong ato ning matabangan, no mga sir, ato ning tabangan kay aron usab nga mamahimo ni siya nga mapanag-ingnan ngadto usab sa uban nga naa pagyapon parayon nga naglihok nining mga panahona sa komunistang grupo. O di ba? O niya rin pagkatapos, di lang po nato mga suko ang ato mga igsoon sa nato ka mga mga amigo po nato ka mga rebelde, kung galing kay mo man kaya nitong kausa o krusada pagtabang ato sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang labi na gyud kung nidool sa gobyerno, so mas mayo unta kana no nga masuportahan. Igsoon na balita kung oras dire sa pagpanaguban, paabutan ninyo kay unya siguro sa programa namo ni Ultra John Espinosa sa programang Ipa Ultra alas 11 pengon sa alas 12. Abo sa ning paningkamutan nga mong matawagan kining 8 Infantry Battalion Philippine Army aron asab nga kuano kanabang kalabot asab kining babaeng rebelde nga ni surrender na niya nag-eskwela sa ALS aron ato sa ni kuhanog mapamayag kung sa ba kana bang doon na ba siya plano nga mo lapos sa college o unsa pod iya nga posible kini nga kuhaon ani. So paabutan ninyo mga berat titig pabiyanan katon hatagan og igong pagdangad diro niya sa to pagpanaguban pero wa na matay oras